kanang pagpis na mo ayaw na mo kan kay humana ang politika. Sa sunod na pud tuig sa 2028 tapod ta, sa 2028 tapod mo pag away-away, ayaw lang sa mo karon. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers ug sa kuang mga subscribers. Ilabi na gyud sa kuang mga bashers. Daghan kay salamat ninyo mga par ug mayong adlaw kanatong tanan. So sa dili pa ta magpadayon mga par sa tuang video reaction, palihog og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ang mga dumadapig ni Cebu Governor Pambari 4 ug ang mga dumadapig ni kanhi Governor Gwen Garcia mga par nag-away-away sa social media kay gumikan sa mga dumadapig ni Garcia mga par nga gipos si Pambari 4 nga ni balimbing na kuno ngadto ni Bongbong Marcos kay gumikan sa mga pictures kay nagpa-picture kuno si Pambari 4 kauban si Bongbong Marcos o si Lisa Marcos mga par. Unya matod pa sa mga dumadapig ni Garcia nga ilang gipos nga ni balimbing na kuno si Pambari 4. Unya sa mga nisaway ni Pambari 4 mga par, kadto ra budto silang mga dumadapig ni Garcia, pero ang mga dumadapig ni Pambari 4 wala musaway. Kay bawat ang mga par nga ang kanang pagpuspos nga ni balimbing si Pambari 4 usara kana ka teknik mga par para daoton si Pambari 4. Kunuhay nga ni balimbing, kunuhay ni traidor ni Duterte. Ikibaw ta mga par si Pambari 4 usa siya sa mga gituboy ni Duterte ug gani usa si Duterte mga par nga nakapadaog ni Pambari 4 ug dili ka na tinuod mga par nga si Pambari 4 mga par nga ni balimbing. So usa ni mo di bantayanan mga par sa kaning gipangsuot ni Pambari 4. Kung magsuot nga ni si Pambari 4 og mga pink ilanang sawayon. Bisan unsa nga color ang isuot ni Pambari 4 mga par ilang sawayon nga di balimbing na kuno. Pero daan na nagi pahibaw ni Pambari 4 mga par nga kung unsay iyang color maura gyud na. Mao na nga ang mga dumadapig ni Pambari 4 wala ni saway pero kay nakahibaw ang mga dumadapig ni Pambari 4 nga kahibaw siya sa iyang gibuhat. Kay matod pa ni Bari 4 mga par nga dili siya mamulitika kay ang iya trabaho ra kana mga par. So normal ra kana mga par nga ang atuang gobernador musugat sa atuang presidente kay trabaho man na nila mga par nga kung kinsa man ang mga politiko nga muanhi sa Cebu, normal ra kana mga par. Dili bot pasabot nga si Pambari 4 ni sugat ni Bongbong Marcos, nagpa-picture ni Bongbong Marcos ni balimbing na. Usara ka na kapag pangdaot sa mga dumadapig ni Garcia mga par, ilang gipos ang mga picture o ilang gikapsyonan nga di balimbing kuno si Pambari 4. Unya mga par, usapan ni ang katong mga wala mo butar ni Pambari 4 mga par, sila pa to ang naningil ni Pambari 4. Pero ang katong mga dumadapig ni Pambari 4 hilom ra, wala ray daghang langas. Pero ang mga dumadapig ni Gwen Garcia mao'y naningil sa mga gisaad ni Pambari 4. Pero dako man sa kausaban kay ilabi na gyud sa atuwa mga hospital sa probinsya nga napun-an na og mga gamit, napun-an na og mga doctors og mga nurse. Dili pareha sa una mga par sa kang Gwen Garcia nga ang mga hospital sa probinsya gipangtangtangan og mga doktor ug tagsara ka buk doktor ang gipangbilin. Ang mga hospital sa probinsya sa una mga par sa panahon ni Gwen medyo ga watak-watak gyud, ga guhay-guhay. Mo nang akong usbon dire ang kaning si Pambari 4 mga par wala na mubalimbing ngadto ni Bongbong Marcos ug kanang iyang pagsugat ni Bongbong Marcos parte ra na sa iyang trabaho
ug dili na to husgahan ang atuhang gobernador nga ni Balimbing. Kay diehard na siya nga Duterte supporters mga par. Diehard na siya nga Duterte gina si Pambari 4. Mao na nga katong nagpuspos katong nang comment kay bawat ang mga par nga dili gyud na sila dumadapig ni Pambari 4. Dumadapig yun na sila ni Gwen Garcia. Pero bisan pa man niya na mga par, ato agyapon silang suportahan, ato agyapon silang sabton kay kitang tanan diri mga par, lahi-lahi man ta og pananaw. Lahi-lahi ta ng obserbasyon. Obserbahan nila sa niagi nga mga administrasyon sa ilaha na kay kanang mao man ay ilang pagsabot. Mao nga kita diri sinabtanay lang ta. Ayaw lang mo pag-away-away diha kay kanang kang Pambari 4 trabaho ra na mga par. Parte na sa iyang trabaho ang pagsugat sa tuang presidente. Bisan pa man o kanang dili siya kaalyado ni Bongbong Marcos kay tungod nakadaig ta ni Pambari 4 kay bisa dili siya kaalyado ni Bongbong Marcos ni sugat gyud siya. Wala gyud siya mamulitika mga par. Mao na sakto nga politician, mao na sakto nga public servant nga dili gyud mamulitika o ipadaplin ang pagpamulitika. Mao nang akong balikon diri, ayaw mo pag-away-away diha kay kitang tanan puro sa ta sugbuanon. Kitang tanan magtinabangay ta. Unsa may ilahang mga kolor, mao gina ang ilaha. Bahala og unsa ilang mga kwan diha, at least nga mayo nga pagkadumala nila. Mao na nga dako sad tag ikatabang ni Pambari 4 karon bisan baguhay pa siya naka lingkod, baguhay pa siya naka serbisyo, pero dako naman og kanang kalahian kay ang sa South Bus Terminal libre naman ang CR. Unya ang ato ang mga hospital sa probinsya ananay mga doctors og mga nurse og mga gamit mga par. So kamo diha ayaw na lang mo pag-away-away kay kitang tanan diri puro sa tasugbuanon, kita rang sugbuanon mo'y magsinabtanay, maoray magtinabangay. So mayong adlaw kanatong tanan og ayaw na mo pag-away diha kay kanang pag-peace na mo, ayaw na mo kay humana ang politika. Sa sunod na pud tuig sa 2028 ta puta, sa 2028 ta pud mo pag-away-away, ayaw lang sa amo karon. Og daghan kay salamat ug mayong adlaw kanatong tanan.